DXDC Radyoman Report. Nabawian na sa kinabuhi sa Southern Philippines Medical Center o SPMC ang nga bata nga lalaki ang napunitan sa taga-sindro sa usa ka garbage collector sa may Sandawa, Davao City alas 9:20 sa gabi kagahapong adlaw. Sa interview sa Dexisia Armed Davao nga pulis sa Major Duel Villahermosa, ang hipi sa Ikulan na Police Station gibutyag niini nga nagpadayon ang gihimong investigasyon sa kapulisan o gisusi na sab ang CCTV camera aron maidentifika ang naglabay sa maong bata. Siguro ni Villahermosa nagpatabang na sab ang Ikulan PNP sa Barangay Council sa Barangay 76-A aron masubay kung kinsay bag-ong nanganak sa maong barangay. Inon gipasabot sa opisyal kung maidentifika na ang responsabling inahan nga naglabay sa bata mag-atubang kini og tukma nga kaso. Possible hinap sa kabalo ka kung saan sulta kung sa mo ang dapat responsable ka sa mga pag-imo sa tanan butang para dili ka magaproblema sa unahan. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Don Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.